Init og igang nga panahon ang posibleng mapaabot sa Cebu sa pagsulod sa Setyembre. Human na obserbahan sa pag-asa nga generally fair weather ang gilauman sa Central Visayas karong semana ug sa umaabot pa nga semana. Kini gibutyag sa Chief sa Forecasting Section sa Pag-asa Visayas, Engineer Jomer Eclarino, atol sa pakighinabi sa MyTV News Team. Base silang monitoring, nahimutang nagawas sa Philippine Area of Responsibility (CONPAR) ang bagyong Obet ug wala sab sila'y namatikdan nga low pressure area o bagyo nga duol sa PAR. Apan bisan pa man og gilauman ang generally fair weather, aduna gihapoy posibilidad nga makasinati sa mga localized nga pag-ulan o thunderstorms ang Kabisayan nga mulungtad og usa ka oras ilabi na sa hapon hangtod gabii. Asoy ni Eclarino, posibleng mosaka hangtod 40 degrees Celsius ang heat index sa mga umaabot nga adlaw o semana. Mao nga gipahinumduman ang publiko nga mag-amping aron kalikayan ang epekto sa sobra nga kainit. Ilabi na katong adunay plano mutambong sa mga kalihukan sama sa halad sa pagtuo karong Sabado, Agosto 29. So ilabi na mag-prevail ang fair weather, init ug igang na panahon, dalatag payong, pananggalang sa init, ang payong is pananggalang sad sa kalit-kalit na mga pag-ulan, and magdala tag mga kining baon og tubig. So stay hydrated ta, kanang inom og daghang tubig, and dili ta masyadong magpa-expose sa adlaw, ilabi na directly kanang 10 AM to 4 PM di nato masukod ang taas na heat index. Samtang gibutyag ni Eclarino nga base sa latest nga datos, ang sea surface temperature anomaly nakaabot na sa 1.8 degrees Celsius nga mipakita nga moderate ngadto sa strong ang El Nino. Subay niini, gipanlantawan karon sa pag-asa nga makasinati og nihit nga pag-uwan sa tibuok Sugbo. Gani sa pagtapos sa buwan sa Nobyembre, hayan makasinati og dry conditions o duha ka sunod-sunod nga bulan nga ubos sa normal rainfall ang tibuok Sugbo. Sa hinapos sa Disyembre hangtod Enero, makasinati na sab ang Cebu og dry spell, din ang tulo ka sunod-sunod nga buwan, posibleng makatala og way below normal nga pag-uwan. Og sa buwan sa Pebrero, dinhi na masinati ang drought sa lalawigan, butang nga angay pangandaman. So ato lang i-compare muna sa in terms of sea surface temperature anomaly. So 2023 and 2024, if I'm not mistaken, that is up to moderate El Nino. And kini is moabot sa naay chances na very strong El Nino. So not only strong but naay chances for sa very strong El Nino. So it take it seriously, no, ang epekto sa El Nino, because dili lang moderate, so actually padung strong and padung pa sa very strong El Nino. Gipay balusab sa pag-asa nga ubos silang early warning system na ana sa take action nga level ang advisory, mao nga giawhag ang publiko ug mga lokal nga gobyerno nga maghimo na og mga kinahanglanong lakang aron mapangandaman ang posibleng epekto sa El Nino. Kini sa RD Morales, alang sa MyTV, Cebu.